May buntag sa tanan. Ako di ang gihatag taas karon no mao ang pag-challenge sa paghatag. Na ako'y basahon sa Proverbs or Panultihon 11 versikulo 24. Ingon siya dari. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam ng hinuon siya kakabus. Klaro kay sa istorya sa pulong sa Ginoo ba nga kumuhatag dit ka sa Ginoo kung dili ka magpugong-pugong sa pagpanghatag sa Ginoo, ang katong tao nga sama ni ini prosper gid sa Ginoo. Ang paghatag di ay mao ang way to success nga i-plaster bitaw ka sa Ginoo. Kay ang mga tao nga mangginatagon, gina-remember gina sila ni Lord. Kay sama pa sa gingon sa verse sa Ginoo, ingon siya nga ang kapiyalan sa ginagmay, kapiyalan po na sa dinaggo. Muna nga ang paghatag mo din na siya ang testing sa Ginoo kung ang alagad sa Ginoo kung matinumanon ba siya. Muna nga importante gud ni asa Kristohanon kinahanglan gini sa tuwa no nga buhaton gyud nato ang paghatag ba. Kaya ang paghatag manggod natural na ni sa usa ka Kristohanon gyud. Kay sama pa sa sumpay ganina ingon siya dari. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag apan nag-anam hinon si kakabos. Ang tao day nga dili gahatag sa Ginoo, dili gina siya i-prosper sa Ginoo. Nya kani biyang dili bitaw gahatag sa Ginoo mao po ni ang mga tao nga mga bugol-bulan. Bisag walay hatag pero mo'y dagag istorya. Mo na nga kinahanglan gyud kung gusto kita nga i-prosper sa Ginoo, gusto kita i-plaster sa Ginoo. Muhatag kita balik sa iya. Kay ako nagatuo magig ko nga ang tao nga duol sa Ginoo dili gina siya pasagdan. Nya tungod kay wala man na siya ginapasagdan sa Ginoo, lang na siya madawatan every day or every week nga income or na may mga taong gamiton si Lord para ma-provide niya ang kinahanglan. Muna kinahanglan yun sa tuwang daily routine sa itong kinabuhi, kinahanglan yun dili ginato kalimtan ginang Ginoo. Kay kung dili ka kalimot sa Ginoo, dili po na siya kalimot sa imo. Muna nga pinaagi sa paghatag, dili nato magpakita ba kung unsa gyud nato ka unsa gyud nato ka unsa kita ka faithful sa Ginoo. Muna nga akong challenge sa mata ko sa dili kita muundang og hatag sa Ginoo o kinahanglan gyud wala gyud pugong-pugong. Kung unsa ang naa sa imo, unsa imo na-receive, ayaw gina siya limitahi ang Ginoo kay ibalik na dubli og pinilo-pilo ang Ginoo ang imong paghatag sa Ginoo. O diya lang ko to. God bless everyone.